si Malang Helen eh. Hi, good morning. Good morning, Paman kay alas 9:30. O niabot alas bay. Sakay ko, Cortes ganiha, alas 6:30. May paabot na dari dito sa Nagalindahaw. Datos na tayo sa bay. Kaya Nagalindahaw man lagi. Abi ko magkusog-kusog. Sud, kumusta na mo? Dala po ko sa pajag. Masig matinga mo, nagpijang-pijang na pinang mata. Kaya na disgrasya na pag-ahang sa amin. Nabali. Na, pingkong saka hawi saka kuanan hawiran. Nagalindahaw na ako naman dari. Asang pangalo adto na naghang mga buwak. Kaya magkuha po kung tagbulanghoy. Sabay. Dodo gyapon dito sa rira. Diya mo to di ko si babawon dya kay magtiwas lagi ko lakad sa ahang kuan. Sang pagpa-tsuga. Nanglan pa manog papel sa bapa, membership, magpa-membros bapa. Nilindahaw pa man sa hapon-hapon. Sa holiday day ron. Hindi ka po na mahatod sa munisipyo ang papel kay holiday man day ron. Karupan. Sa runong doon, Muslim, Ramadan? Ramadan, tulukad daw na rin. Tulukad daw may opisina? Wala. Tiyo! Ikaw ang kaya tibok libutan ron. Tiyaw! Okay, wala kanina rin. Sa ito pa, wala pa yung opisina ko ma. Basta katukad daw. Binuang. Tiyaw, magtulukad daw. Nag-charge sa depo ko taguhat kay matok magkuhan ko kay sangkuan ang tanong. Kaya mara maneka, kubi-kubi na daning makauli ko. Basta tayo gawas na. Kami na magkusog, galindahaw raman di ay. Nagura na kabis-bis. Tiyo, magtulog na ikadlaw holiday. Pero ganda, panasikat sa lawad ni Abraham. So, May naman ko na radyo pa kanina. tato pa ang maway opisina. Magtukad daw. Martes, Miyerkules. Lunes, Martes, Miyerkules. So, di obo. Ito bagoy. Kuan. Pijang na pa niyang matanda ni ko ano ikuan. Ano pagan sa amin. Pingkong na pagkas kamot. Tiyaw juga holiday ron taman na Miyerkules. Hindi. Kailang Muslim. Ay, mga anday Muslim maghaliday di man, di magod sila, mga anday sila. Basta kayo kay Panam, tibok kalibutan. Sabo. Hindi na po kuguna. Pagdagta na bulangoy, naglibot na po bulangoy. Guna ko daan kay wala pulihan. Pulihan ano. Sa naging muli ko maguna dun ko nga nang ako dyan kaya nga nang may paliwatan.
May raman yung puno. Ano? Tika nagkugon. Lagi pong tamnan og puli. Isa yan. Uli basta di makauli ko makuha ko lang buhay hanga lian po dito. Hindi ko nang ipulig tanam yan yung kaliwata. Humuk-humuk na kukong bilahan kay pamang. Bilahaw. Patay. Mana din si Diha. Puti. Bis nga bulang ini puti na. Ang ilig ra betul mga apo danis. Unod, nangidaris ko nang ang. Ali, idong anak, bayot ba? Sana nay? Ya, magaling kapadas dia ang ipon ron. Ang kuiton. Kalatag kapadas. Paringat lagi ko. Basta muli lagi ko dani. Guna, sindan og kuha gulang hoy. Kaning gandam ng bulang hoy kinigbalik ng sportis, tadunas sportis ng bulang hoy kay mga bata mo. Kaansag sinunuban.
Ingat ko. Adik na po. Buwangan din ang kuan. Magbiro. Tagalog na. Taga na. Di ko ito. Ito. Kaya lagi. Hindi ko kaya yung mahali rin dyan. Hindi ko kaya. Oh, bulag. Bulag. Lah. Punuan ang iban. Bulan huy. Baboy. Pinta. Bukulog ka ng unod. Ito di ba pa mapo rin yung siya. Ano pwede puhon. Sana ang pagkat mo ng isang tindag ito na. Hindi pa ang kat. Ay. Mga kang nagitan sa Ano pang tisuk-tisukan. Masalin ko sa upaw. Salinan. Kutsing na. Ay, banget. Basta wala ko lang isbay. Basta gutong tutok lagi. Ano pang paulian ang mga way. Sud. Kapalit kamuti. Nakasamin ko sang samin sa daan. Kaya ilis gizagway sa amin. Kaya nga bali lagi itong hangsamin nga kuan daan pero lahat na ni. Pero dalam siginta kaya nakakita pa ko. Kamuti.